kayo, sir. Oh. Salamat kayo. Wah. Ay narito nag-eskwela si Kuan katong dalaga nga nanuroy og saging yan. Mahayag School of Arts and Trade IMSAT. Kailan ka ni? Siren Joy? Siren? Oo. Pwede mo malihok ba di? Naigahulat rin sa gawas? Kaya so karon din mga katimtabag na kami rin sa eskwelahan ni Kuan. Siren Joy ang pangalan din ato. Mao na ni ang part 2. Isakat na magud to kay aron paniud to aron maistorya nato tong nakinomdom atong dalagang estudyante nga nanuroy og saging para makapalit sila bugas then project. Naghulat-hulat kami kay nanay gadto dito. Mao na ni ang part 2. Hulaton sa nato. Nay mga estudyante diri ngay sticker kay nakapalo daw sila sa tuwa. Ada picture bos? Oh picture, pwede ra. Kana second floor kani nga room mo? Pinda plan? O kani yung primero, second floor, eksaka nimo kana. Pasakaon daw ta dito kay sakit yang tuhod na ay hubag. So, kinahanglan ta musaka dito sa room. Dili bawal diha pare? Okay ra, okay. Okay ra? Yan nami karon dire sa IMSAT. Mahayag. Dapit ang room na pare? Second floor. Second floor. Hai. Mayang udto. Inom-dom pa kana ko? Ha? Ali, may istorya ta sa kan, ali. Ay, dari lang yan. Dari ra? Okay ra? Sige, sige. Nakakita na ka sa imong video? Ha? Imong classmate, kakita? Kakita mo sa video niya? Diri, matay. Artista na day ka sa eskwelahan. Dili na ko mulingkod kay dili may magdugay. Ikaw may lingkod. Ikaw lang. Dahil nga nung sakit mo naman tuhod. Hubag? Man. Uy, hubagan man din na. Wala pa na itong nagkita ta? Na. Pero, abi na kumulya na, pero gabi ning hubag siya balitas. Pag mata na ako kay dili na pala yung straight ito makaklari. Nya, kita bala naman do. Naman din siya sama de. Katong nanuroy siya, na daw ni hubag dire. Karon ning samot na gid no. Unya nakapalit kay bugas atong gihatag na mong kwarta. Oh. Nako karon kay aron maghatag ko gamay kas unta makatabang sa imo ha. Ha? Salamat po sa night. Oh, pasalamat ta sa Ginoo kay nagkita ta didto. Dayon ako ihatag nimo gamay ra kaayo ra ba? Okay ra. Salamat ta sa mga naghatag kaniya. Salamat kayo. Naay kwarta nga na tigom 2,000 ka pin din 3,000 lang ihatag ha. Puna na ka. Salamat kayo, sir. Oh. Salamat kayo. Wah. Sa mga naghatag ka na, pasalamat ta, ha? Dako na kayo ng tao. Palit mo bugas ha, sa imong papa dito ha. Oh, salamat kayo. Salamat po kayo sa nag- Unsa may gamito ni mana? project din. Kinanglangan sa Kinanglan sa bugas din sudan ha. Ana lang nag-uli na mo karon, magdala og sudan sa imong papa, ha? Salamat Sige. kayo. Salamat kayo, amping din eskwela jud ha. Dayon dili na ako magdugay. Madto namin. Amping, salamat. Salamat. Nakasulod jud ko sa imong room hinon. Salamat kayo. Oh, kaway-kaway mo, kaway-kaway kay aron makuha mo kapel. Oh, sige may pala. Oh. Oh. Yan, kaway-kaway. Bye-bye na, bye-bye. Salamat. Yan, siguro mga katip-tabang, muli namin hatag na nato ang inyong napadala. Ang dami salamat.